mana kaninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingarian sa langit sama sa usa ka baling nga gitaktak dito sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila ang paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug laino nila ang mga daotang tawo ngadto gikan sa mga maayo ug itambong sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Dito maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot pa kamo niining mga butanga. Nangutana si Jesus kanila. O, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balahod nga nahimong tinunan sa gingarian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o o karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Sa nakahumanan si Jesus sa pagsugilo ni ining mga sambingaya, bibiya siya ni atong dapita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Okay. Actually, mao man ni ang part nga Ebanghelyo sa ingaging Domingo. Nya, again, kasugod siya og ang sibingay murag analogy sa unsay kamatuoran. Aron masabtan, so mao man ni pamaagi sa Ginoo. Wa man goy nakatug langit unya lisod po'y sabton ang langit kaniadto ug unsay iyang nature or unsay iyang masabtan nato dito mo na nga gamit siya mga sabingay. Ningon siya ang susama sa fishing net, so sa kapukot, sa kanang baling nga itaktak sa tubig nga doon na isda, unya ang makuha, pilian, ang mga maayo, isalibay, ilabay, ang daota, mga maoton, mga walay pulos, ilabay, o ang mga maayo, ipahilo na sa sulanan, sa bukag. Na, ingon siya, in other words, kung dili na magamit og sambingay, aning balik na niya for the last judgment, second coming for the last judgment, general judgment. Mao na ang mga anghel, mao to'y maghagpat, may magpili sa mga maayong isda, mga maayong tao, niya katong mga daotang isda, mao to ang mga dili maayong tao, niya asama sila to sa hugno, sunugon niya ang mga maayo ato dalhon sa gingarihan sa langit. Angay sirotang mangutana, unsa man soy angay buhaton para makasulod sa gingarihan sa langit. So ang uban nga mga sikta simple raman dawat ra maka sa Ginoo pero mao ni dili attractive ang simbahang Katoliko kay daghag requirements, daghag mga buhatonon ba? Una, magpabunsag ka, niya, maningkamot ka, giingnan ta nga. Kaya ang bunsag, naghinlo sa atong kalag, hinlo naman siya. Dapat, i-maintain na to ang pagkahinlo. Munang di ta magpakasa. Niya, kalami, mo di ipakasa, kay ang kalibutan, kay manintal man. Di manintal ang kalibutan. Ang demonyo manintal sa mga butang nga kalibutanon. So, lisod ang pag-maintain. Ingnon pa ta nga, dapat pakasal sa simbahan. So, mao ni mga butang uban morar budawat raman sila. Pero actually ang lami pamalandungan ang first reading gahapon nga gikan sa sulat ni San Juan. Ingon ang maong sulat, ingon si San Juan, dili kitay unang nahigugma sa Dios. Bali, ang sakto diay ang Dios may unang nahigugma nato. Meaning to say, bisan pag dihang makasasala pa ta,
whether makasasala ta or dili ta makasasala, daan ang nahigugma ang Dios nato. Siya mo unang nahigugma bisag wala pa ta makaila niya. Siya mo unang nahigugma. Ang atong gibuhat is tubag sa iyang offer sa gugma. Now, kinahanglan bang mutubag? Kinahanglan alang sa kaluwasan. O nahigugma ang Dios nato, it doesn't mean nga di ta maimperno kay minta nga mahilangit lagi ta kay nahigugma man ang Dios nato. Partly correct pero partly wrong, kulang. Ngano man, kaya ang paghigugma sa Dios kinahanglan mang tubagon sa sakto nga tubag. Kung saan mapagtubag, di higugmaon siya o niya sundon ang iyang mga binuhatan, mga kasuguan. Dili mahimo nga dawat ka ni Jesus as personal savior na magpakasala na ka sa imong kinabuhi, dili mahimo ana kay dapat ang imong tubag o response sakto sa gugma nga gihatag sa Dios kanato. Nakoy analogy, mohimo po ko analogy. Ang pag-ato sa langit o pag-ato sa impierno kay mao man ay murag gihulagway sa atong pagbasa. Tablara ni siya sa usa ka kandidato. Nganong ingan mo ko kandidato? Sa akong pamalandong ang para sa langit katong mga buutan o naningkamot nga mahimong balaan o kinabuhi o naningkamot sud nga magtinarong sa tubangan sa Ginoo, mao ni mga kandidato padong sa langit. On the other hand, katong mga nagpakasala or mga tao nga dili matarong, mga dautan, mao ni mangingon nga kandidato sa impierno. Ang gigamit nga word is kandidato tungod kay ang kandidato man God, wa man magpasabot nga mudaog jud ka. So pananglitan og buutan ka, kandidato ka para sa langit pero wa magpasabot nga mahilangit ka kay sama nga ang kandidato dili man necessarily makadaog. Kung mo-maintain ka, i-sustain mo ang imong pagkamatarong atubangan sa Ginoo, dako kag chance nga mahilangit ka, kandidatuha ka. Pero kung ang imong pagkabuutan one day mubalimbing, mutalikod ka sa Dios, ang pumaluwas ka, da magpakasala ka. So ang imong pagkandidato, failure. So in other words, kandidato unta ka sa langit kay nagkinabuhi magkabalaan pero wala man ka mo padayon, nagluoy man ka sa Dios, may talikod man ka para sa kalibutan. So nahimo ang imong pagkakandidato nga dili successful, kandidato, di wa ka makandidato sa langit. Kari pong kandidato sa impierno. Ug dautan ang itong kinabuhi, nagpakasala ta kandidato kita sa impierno kay ang sala magdala man nato sa impierno. Pero wala magpasabot kay kandidato ka sa impierno, dili na ka mahilangit. Kay pwede man ka nga sa imong pagkamakasasala, nagpag-o ka sa imong kinabuhi, mitalikod ka sa imong kinabuhi og halad ka sa imong kinabuhi alang sa Ginoo, nagbasol ka, nagbag-o ka, nangumpisal ka. So ikaw nga kandidato ta sa impierno nahimong pasado sa langit. So ingon na ang atong kinabuhi. So in other words, balik ta ganina, kinahanglan i-maintain. Ang Ginoo nahigugma nato, maayo man ta o dautan kay sugo sa sinugdanan siya kay unang nahigugma kita i-response ta sa maong gugma sa Ginoo. Ang uban dili mo response. Dili mo tubag sa saktong tubag nga unta atong ihatag. So mao ra nay makaingon, mao na nga ug mobalik ang Ginoo ana jud ta mamiligro kay kung karon kandidato ta sa impierno maglisod gyud ta og maapikhan ta basig gabii na ang tanan. On the other hand, dapat ang atong pagkakandidato sa langit atong i-maintain kay ang kabalaan mao may agianan padulong sa langit niya. Usahay kanang ang mga tao nga di ta magamit sa word nga swerte kay demonic man ang swerte kana bang di pa masabot ang pagkabulahan kay kato pare sa kabatan nga di singkilit in the nick of time nga hapit na mo tato nakakawat pa do sa langit ba. Dili po ta makabuot, dili po ta maka-anticipate sa grasya sa Ginoo. So mo nay mga tao nga kanang di mo umpisa, di mo simba, kanang irihes niya Katoliko, irihes gani kanang wala mo tuo sa mga pagtulunan by name Katoliko pero sa kinabuhi dili makita nang iyang pagtuo ng mga irihes. Yang usahay na mga irihes nga
way pagtagad sa Ginoo, way tubag-tubag sa Ginoo, way kinabuhi nga matarong, pero tungod sa pagtuo sa gapalibot niya, kani bang mga tao nga gamahal nato, bana or asawa o mga anak nga gaampo sa hilom alang sa imong conversion, sa atong conversion, mao na usahay mo merit na siya kay kining atong pagka kanang matuuhon sa Ginoo, magtutuo kung daghan tag merito, pwede man ni makapag-convert sa mga tao nga atong gimahal. Mao nay usa sa mga mayong balita nga pwede inyong bana way paki sa relihiyon. Inyong anak way paki sa relihiyon. Dublihiya ang inyong mga pagampo og labi na og mahingapuon ka, labi na kanang ipangadyo sa mahal nga berhen nga doon tay conversion nga mahitabo sa imong mahal sa kinabuhi. Tinuod yun yung nahitabo sa kaso sa asawa ni Santa Monica. Before siya mamatay, diya nasa deathbed niya, nabunjagan. Ano bang, sa ato po kasi natiyan ay mga tao nga himaktyo na, natawagan o pare, o niya, kanang nahilog, ginuoray mo decide na, pero sa pagtuong simbahanon, sa katoliko nga pagtulunan, makaluwas man ang sakramento sa Holy Anointing. Mo na nga, di na to matag-an ang mga pamaagi sa Ginoo ba? Apil na sa misteryo nga kanang dawato na to nga part yun na sa pagkadili masabot sa mga buhat sa Ginoo biyan sa atong pangsabot. So again, mo niyang pa-reminder nitong tanan, gihinumduman kita nga sugot sa dili, anigbalik sa Ginoo, hukman jud ta. Nga mo nay kulba diha. Nahiluna baka ni atong kinabuhi, kaya wa mahiluna, dapat ato nang ipahiluna at di ta kulbaan. Kaya basig uwahi na ang tanan. So again, hukman ta sa Ginoo, niya the best thing atong mahimo is kanunay nga magandam. Kay lagi pahinumduman ta nga ang iyang pagbalik mo kawatan dili ma-announce, dili matag-an. So ang importante nga kutob sa mahimo magpakinabuhi ta nga balaan. O niya kung nakasala ta, wa tudyoa, kanang naluya lang dito sa atong resistance. Mahitabo na ang atong buhaton is inulsulan ang nahimong kalapasan. Duol ta sa kumpisalan, ayaw mong tuwa ng diretso sa Ginoo kay wa masulti ang Ginoo na, laing kasulti na ang kaaway sa Ginoo. Panglingla ba? Tanan nga wa isulti sa Ginoo, kung na mo sulti ana ang opposite, dili nagikan sa Ginoo. So way lugak ha. Tuog yun ta sa kanang power sa kumpisal kay dinhi kaning mga nakasuway og exorcism, kanang nakasuway og deliverance o kami nga ga-deliverance nila sayod yun mi unsa ka powerful ang paghinlo sa kaugalingon diha sa kumpisal. Kaya ang demonyo mulig-on, makusgan tungod sa sala. Sa saktong, sa lakto niya pagkasulti, mura o ang sala, gasolina sa demonyo. Ang sakyanan, dili mo andar kung may gasolina. Ang demonyo, kusgan, kusog mo dagan kung dunay sala nga hawiran. So, kung naamoy sala, hinulsuli, wa tay laing choice. Kaya maunay kondisyon sa Ginoo. Maunay by nature sa kalag, nga design sa Ginoo, kinahanglan yun ang kahindo. Mahitabo lang kini kon dunay paghinulsol tungod sa atong nahimong mga kasalanan. So again, atong pasalamatan ang Ginoo sa mga grasya nga iyang gihatag bisan patag makasasala, gihigugma ta niya sa unang nahigugma nato o gihatag ang tanan alang sa atong kaluwasan. Palihog manindog. Mga